Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Are you trying to impress me? Are you impressed? No. Che! Kidit lang. Hoy! Facundo! Wait. Facundo, asa ka? Oh. Gigukod niya ako sa kalalaki nga diha sa pikas lamesa ka kanina. Ngano ka, ha? Kinsa ka katugmaong lalaki? Sundan ako sila. Ma'am! Ayaw pagtiga! Sundan ako nga akong kauban. Kadiyot lang. Saan musibat sab ka? Unsa? Modos na ninyo no. Mag-order mo dagan kayo niya. Kung mapusok na mo, kunuhay, paputos ninyo ang sobra. Aron nga, malipat me. Dayon, magkasipat mo. Unsa? Karaan na style mo eh. Panos sa kina. Di una og dagan ang imong kauban. O, musunod sab ka. Malas lang mo. Malasa ni mo eh, kay nagkuptan ta ka? No, oy, nasayop ka. Dili ko masibat, no? Ay na lang, ma'am. Hoy, tikaw. Ing na si Tia. Inis Tia, ha? Ihatod din akong bayana sa barangay. Kay mangingilad ni. Oh. Papriso rin ako dito kung di mo bayad. Uy! Dili ko magigilad, ha? Buhi ikaw sa ba? Buhi ikaw ba? Ay, sigliho. Di na ka makabawi. Angay mo patagbo mga mangingilara mo. Unsa? Oh, shit. Ay, magkapaingon katuntungan na. Kalit lang siyang nawa pagliko sa eskina. Hain magkasya. Kagniya pa kong nakabantay niya nga nagsiki og tutok ni Christine. Ug dahil nalipat ko, kalit lang siyang mikuha ang picture. Oh, katong motor nga bago lang milabay sa kontrol. Oh, kato siya. Ang lalaki kato nga akong gilukod nga nag-drive sa mong motor. Shit! Ang ako skinan. Para dito dapit ang ako skinan. Di may mong gamay lang mahibaw nga ni aning dapit si Christine. Di may mo. Kukdog mo siya. Kagwapa ni mo, ma'am. Ya, mangingilat ka. Sir, magkapilat na ba mo ingna nga dili ko mangingilad? Huwag ka planong daganan ang gikaon. Sakitan pa lang nung gustiyan. Likto. Kamahay. Naunsa good town. Kagamay sa atong akong kantilad nga akong gikaon nun nga ako daganan. Bot-bot mo, ma'am. Hidagan ka nito yung kauban laki. Uya, mamagkag ba ka? Ha? I don't know kung ano ni dagan siya. And most probably while ni ata din ni karon, nabalik na si Facundo dito sa restaurant ug gipangitan ako niya ron. Kung ibalit pa siya, niya anong ta siya din hiron? Imposible nga, dili siya mangita na mo. Di siya mangutana sa among kauban dito. Kung hain ka. Look, bayran ako tanan akong gikaon. Bayad, hindi ka? Sige na, bayad na. Ni na rin sige ingon mo bayad, kanya wapag yapon. Yeah, babayad ko. Kung mabalik na si Facundo, but not here. But not here. Sus, yan ni mo Dito ta sa kananan. Sus, ni mo. Ano lagi na, taana, ma'am. Ayaw na, ana. Moves na ni mo. Ini gawas na to, gikan din sa presinto, mukalit na yung kagdagan. Oh. Ayaw na. Kung di ka magkabayad na ako karon na yun, ipapriso ta ka. Ha? What? No way nga musod ko ng prisuhan. It's so baho. Limpyo ang mong prisuhan din, ma'am. I don't care. Basta dili ko ninyo mahimong isoy diha. Wis, bayad. I don't have cash here. Duh, di lagi mo makasabot, no? Ako'y magkasab-ari tiya ini kung di ka makabayad. Busa, bayad. Makabayad kung di oras ini. Sorry na niyos, prisuhan? No. Kaya mabalik na ko dito sa kananan, no? No way, dili ko. Dali na, ma'am. No! Kana? Ayoko ganitin. Don't touch me! Sunod na lang sa sugo, ma'am. Walang personalan. Dali na. Ayaw, ha? Ayaw. Huwag mo akong hawakan. Manghugas na lang ko! Sa siya. Mangugas ko no siya. Hugas god. Kadagan na tong gi-order na niya, sir. Kuang pang usa ka buwan na niyang pagpanghugas. Huh? Sir na nga. Di na makapangilad sa uban.
Dali na, ma'am. No! No! Dali na, Sa dali na. kondo! Shit. Wala na kumapsi. Dali na ka pala yung tao. Shit. 16. No. Kaganina pa kong bibiya dito. Tingalig na balaka na siya kung nahin ko paingon. Wala ko makikayon sa pagpahibaw niya. Kung asa ko paingon. Shit! Magdali ko. Hello. May good news ko nimo, sir. Good news, ha? Siguro hagin ng good news ni mo, ha? Palipay kayo ni sir. Ay kusiki akong oras. Sulti na. Nakita na nako ang babaeng imong ipapangita, sir. Unsa? Gusto ka? Naara dito na Peter ko makita, sir, o may kauban siyang lalaki. Unsa? Gwapo, sir. Nindot o barog. Dato o porma. Mas gwapo pa kaysa akong anak? Eh? Papa, Eh. kinsa na? Kinsa ka na? Ang imo nang gi-hire nga investigador. Oh, anak. Ambi, ako'y magigsulti. Hello? Ang pamanunon ni sa babay nga gipapangita na mo nimo. Unsa ni kalabuan? Sir, nakita na nako ang imong pangasuunon. Tinud! Papa, nakita na ko no. Nakita na ko ba? Nahibaw ko. Hain si Karon. Hain si Christine. Nasa probinsya, o may kauban nga lalaki. Unsa? Gwapo ba? Gwapo. Mas gwapo kay nako. Layor kay sir. Layo na nako. Layor kay kas kagwapo, sir. Animal. Macho! Oh, matso. Nindot kay barog, sir. Wara ka. Oh, uy. Pero mas nato ko. Mas dato sa buhok barog, sir. Oh, kanahan ka ka? Kanahan ka? Kami nagbayad ni mo. Nga sige kag daig spikas. Ha? Baya ka. Waki bayad ha? Waki bayad. Joke ro bitaw, sir. Oy. Pakulba ba? Ha? Picture. Hayon ng picture. Gusto kong makakita ang ebidensya. Isend na ko nining numero ha, sir. Baysa, sir. Sige. Shit! Shit, Papa! Papa! Shit! Ay, Oh, ang picture na ganing nga gisend sa imong tao, Papa. Akong tanahon. sige. Tinuod ang iyang gisulti atong binayaranda. Nga si Christine yun ang iyang nakita. Nga mas gwapo ang iyang gikauban nga lalaki, anak. Papa! Papa! Oh, ingon ka! Ako'y ginagapuhan sa tibuok kalibutan. Mao nga, angay lang nga si Christine ang akong maasawa kay bagay ming duha. Unya karon, moingon ka nga mas gwapo ni nako. Dili ko masugot! Dili! Hiho! Papa! Hiho! Photogenic na kining tawad. Mas gwapo gyapon ka. Tuhoy ko. Tinuod ka? Papa? Tinuod. Pagawasan ako ninyo din Mamatay ko din sa kabaho! Please! Pagawasan ako! Kung ay mulong ka, di mo magawas ka din, ma'am. Di ka gagawas. Walagi ko mangilad lagi. I'm sure nga moapas to din si Facundo. Paniya aron mo to, Umi. O Facundo, hain man ka. Lukatan ako gikan din Hain na ka. Shit. No! Kalit lang nga mahiyunog ang akong sakyan. Ang akong sakyanan. No. Dilibay mo. Si Christine. Nabala ka ng karos, Christine.
Dili mahimo nga mo palyar ka. No! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!